awitan ko ang gugma mo. Tunog og himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, o Dios, kanimo lamang. Ikaw punog sa gugma na walay katapusan, o Dios, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan, tapos kang daygon, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugian ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Diyos, kanimo lamang. Balik ang pagkanta. Tunog og himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, o Diyos, kanimo lamang. Ikaw punog sa gugma na walay katapusan, o Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan, tapos kang daygon, simbahon ug halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugian ko kanimo. Ang kinabuhi ko, o Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, o Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, o Diyos, kanimo lamang. Nindot kayo ang relasyon, pero nahimo siyang bati tungod sa sayop na pagpakita nini ug sayop na pagdala niini. O di ba ka grabe ka nindot ang relasyon, pero naguba siya ug nahimo siyang bugnaw tungod sa problema nga naabot sa relasyon. Dili ko minyo, pero na ako'y partner og nagampo mi mga tulo na katuig. Na din iuyon sa Ginoo kung sakto ba nga kaming duha mao'y pa siguli sa Ginoo kung kami ba ang matag-usa nga partner nga diin mao'y makigsaad ngadto atubangan sa altar sa Dios. So nagampo mi ni ana mga tulo na katuig ug dili malikayan nga diin sa relasyon anaagi ang mga problema. Nga diin usahay gikan sa pinakagamay nga problema pero nahimo nga dako kay nga problema ug mao ang rason ngano naguba ang relasyon. O di ba kabisan sa simple kaayo namo nga panag-istorya nga din moingon siya nga ganahan ko ana nga itoy tungod kay cute kaayo. Pero mayon ko nga di ko ganahan ni ana tungod kay gamay kayo, bati tanawon. O di ba ka mura bag ang lalaki murag macho siya tanawon kung dagko ang iro iyang bitbiton. Murag yun nana lang. Pero sa simple nga conversation, o di ba ka sa simple kayo nga panag-istorya, usay magbuhat ni siya og problema, pinakagamay nga problema og pinakagamay nga bingkil sa panag-usa nga din mahimo siya nga dako ug mo connect siya sa mga dagko nga problema. O di ba ka instead nga lover lang ka, nahimo ka nga historian. Tungod sa panag-away ninyo sa gamayng bingkil, imo nang gi-connect sa inyong history. Sa una bitaw mao ni imong gibuhat. Niaging adlaw mao ni imong gibuhat. Historian man pud ay ka. Mao na siya sa atong problema pud karon tungod kay ang Dios gibuhat niya ang tanan grabe kanindot. Apil ang relasyon sa tao ngadto sa iya. Apan ang problema misulod sa kalibutan. Ang problema misulod diri sa tao. Nga din ang tao nakabuhat og sala atubangan sa Dios. Og tungod niya na nahimo nga layo, nabugnaw ang atong relasyon. Og di lang tungod kay bugnaw kundi naguba ang atong relasyon atubangan sa Dios. Ug mao na ang atong paghisgutan karon.
nga diin anaa gihapoy grabe ka anindot nga solusyon, grabe ka anindot nga balita nga akong ipasig-ambit sa matag usa. Nga bisan tuod napakyas kita, apan ang Dios nangita og paagi nga din mahibalik kita ngadto kaniya. Ubani ako ninyo diri sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, diri sa libro sa Roma, kapitulo 3, bersikulo 21 hantod sa 31. Balikon ko. If naa ang inyong tagsa-tagsa ka Biblia, palihugog abli diha sa libro sa Roma, kapitulo 3, bersikulo 21 hantod sa 31. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Kristo kay managsama man ang tanang mga tao. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Hesus nga magluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo, mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagka mapailubon, wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kang Jesus. Karon unsa na may angay tang ipanghambog? Wala. Kay nganuman, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili. Kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay maoy atong gituuhan nga ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudiyo? Dili ba Dios man usab siya sa mga dili Hudiyo? Matuod siya Dios usab nila. Tungod kay usa lamang o usara ang Dios, himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinasikad sa ilang pagtuo ug ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilahang nga pagtuo. Kinalasan nga bersikulo, nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala gayod. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Ang Dios nagapanalangin sa iyang nga pulong. Kung atong tanawon diri, mubalik ta diri sa kapitulo 1, naghisgot ang daan mahitungod sa sala sa mga tao. Nga din niingon ko nga ni grabe kanindot ang relasyon nga sa tao ngadto sa Dios, pero tungod sa sala nahimo nga grabe ka bugnaw o di ba naguba ang atong relasyon didto o diha sa Dios. Na mao nang sa bersikulo 23 nga di nahilayo kita sa himaya sa Dios. Nga diin sa nganhi sa kapitulo 1 ato makita nga tungod sa sala sa tao na ang kalagot sa Dios ngadto sa sala sa mga tao. Og tungod nga na mo anhita sa kapitulo 2 nga diin ana ang grabe kamatarong na hukom sa Dios ngadto sa mga tao. Kung hukman ta sa Dios, syempre kitang tanang tao makasasala. Apan pagkakita sa Dios nga din ang tao makasasala, siya nangitag paagi kung unsa man ang dapat buhaton para mahibalik ang atong relasyon ngadto kaniya. Nga diin sa bersikulo nganhi sa kapitulo 3 nga diin ang pagkamatarong sa Dios nagpabilin ni bisan pa sa kapitulo 3 bersikulo 10 ug 23 nga ato makita nga dinuwalay matarong maski usa ug ang tanan makasasala. Apan balikon ko ang maayo nga balita, ang Dios mao'y nagbuhat og paagi para kanimo ug kanako na mahibalik ta didto kaniya. Di ba grabe ka nindot? Nga dinuna atong paghisgutan, ato siyang idagan ang ato ang wali karon. Nga din sa bersikulo 21 hangtod sa 31, atong paghisgutan nga unsaon man nato pagkahibalo nga ang Dios nagbuhat og paagi para nato. Una, ang Dios naghatag og solusyon para sa problema sa mga tao. Mao na siya sa bersikulo 21. Sa bersikulo 22 hangtod sa 24, ang pagkamatarong sa Dios ngadto
sa sala sa mga tao. Nga din ang pagkamatarong sa Dios gihatag niya ngadto sa mga tao si bisan kinsa nga motuo ngadto kang Kristo. Sa bersikulo 25 hangtod sa 26, mao ni siya ang gibuhat sa Dios para sa kapakyasan sa mga tao. Ang mga tao nangapakyas pero ang Dios nangitag paagi nga bisan sa kapakyasan sa mga tao mahibalik kita ngadto kaniya. Sa bersikulo 27 hangtod sa 31, mao ni siya ang paagi sa Dios nga diin unsaon man nga din ang tao mahibalik or maluwas, mahawas gikan sa ilaha nga kondisyon, gikan sa status nga tao nga ang makasasala o ngadto gihawas sa Dios, mao ni siya ang iyaha nga paagi atong paghisgutan dire. Nga dinuna sa bersikulo 21 nga din ato makita ang solusyon nga gihatag sa Dios or gibuhat sa Dios para sa mga tao. Sa bersikulo 20 sa kapitulo 2 diri nga kapitulo ginapasabot ni Pablo nga diin unsa man ang relasyon sa balaod ngadto sa mga Hudiyo o ngadto sa mga Hintil or sa mga dili Hudiyo. Nga diin sa kapitulo 2 usab nga diin girebuke ni Pablo ang mga Hudiyo tungod kay again di na to ikalimod nga diin sila ang piniling katawhan sa Ginoo ug tungod niya na murabag grabe katag-as ang ilang nga pride nga din kami ang piniling katawhan sa Ginoo ug nakita nila nga sila lang ang sakto nga din ang balaod nga gina-provide, ang balaod nga ginisgutan mao ni siya ang 5 ka libro sa Old Testament nga diin Genesis, Exodus, Leviticus, Numero ug Deuteronomio. Mao ni siya ang 5 ka libro nga diin ni Moses nga diin ginahisgutan ang tanan nga balaod. Kung ato siyang tanawon, mao ni siya ang gitawon tog instructions. Unsa man ang atong pagasundon ug mao ni tan-aw sa mga Hudiyo tungod kay mao man ni siya ang ginahisulat nga balaod gikan sa Daang Testamento ug kani sila nagasubay kami niini ug nakita na mo kami mao'y sakto. Nga din ang pagtuman sa balaod mao ang sakto. Apan pipila pod sa mga Hudiyo nga mao'y nagsulti ni ana, sila pod mismo ang wala ni tuman sa balaod. So kung ato siyang tan-awon, murag naghatag siya og kalibugan sa mga Hintil. Tungod kay pipila sa mga Hudiyo, moingon sila nga kamong mga Hintil, kung ganahan mo maluwas, dapat mubalhin mo sa amo ang tinuuhan nga diin Judaism. Dapat mubalhin mo murabag pareho sa atong panahon karon nga murabag para maluwas mo dapat mubalhin mo sa among tinuuhan. Na mga grupo sa mga tao nga din mo wali o di ba ka magsangyaw sa pulong sa Ginoo, pero moingon sila nga sila lang ang luwas o di ba ka moingon sila nga ilaharang relihiyon ang luwas nga diin required ka nga mobalhin sa ilang relihiyon para maluwas ka. Pero dili ingon na. Sama ra pod nga moingon tag required ang balaod nga maluwas ang tao, walay kalahian sa mga Hudiyo. Pero lahi ang gipakita sa Ginoo. Unsa may gipasabot sa Ginoo? Nga diin maluwas ang tao pinaagi sa unsa man? Pinaagi sa pagtuo didto ni Ginoong Hesukristo ug dili sa balaod. Do wala na to gisupak ang balaod, atong gilig-on ang balaod nga atong mapakita nga diin pinaagi sa atong pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Then nakita na to nga diin nindot ang atong pagtuman sa balaod. Pero wa nagpasabot nga din ang pagtuman sa balaod o di baka sa atong context karon ang pagbuhat og maayo mao'y makaluwas sa tao. Dili ang pagbuhat og maayo. So pastor pangutana, okay lang di ay nga magbuhat og daotan, luwas gihapon ka. Di gihapon na siya maayo. Makalipay ba day na siya makalipay ba pud di ay na siya sa Dios? Dili usab. Ako lang gipasabot, mao kini siya. Ang maayong buhat or ang pagbuhat og maayo sagad niini malipay ang Dios tungod kay resulta ni siya tungod kay ikaw na ay pagtuo ni Ginoong Hesukristo o di ba ka ikaw luwas na. Nga din ato makita diri sa bersikulo 21 ang kaning word nga justification. Kani mo yung tag word nga justification, mao ni siya ang buhat sa Dios nga diin puno sa grasya o ang buhat sa Dios sa paghatag sa iyang nga anak. Nga diin ang kaning word nga justification, buhat siya sa Dios nga din iyang himuon nga matarong ang usa ka tawo. Kung ato siyang tanawon, hukman niya ang usa ka tawo ug iyang isulti nga kaning tawhana dili na makasasala. Nakuha na to. Namurabag niya usa ka tawo nga din nakapatay siya accidentally. Nga murag wala niya tuyo pero nakapatay siya.
Nakita niya siyang kaugalingon nga naay bayad sa iyang nga sala nga nabuhat. Og tungod nga na nakasense siya, example, death penalty. Nga kung nakapatay siya, siyempre ang bayad niya is patyon usab siya. Apan, samtang nagabarog siya dito, nagkurog sa kahadlok tungod kay hukman siya, andam marabag ang dili siya andam mamatay, pero nahadlok siya nga nagatubang sa judge kung unsa ang ihukom sa judge. Pero usa ka shock nga natingala siya o grabe kadako nga shock sa iyang naong. Nga diin ang judge miingon sa iyaha nga diin ikaw nakita nga dili guilty. It means nga wala siya sala. It means nga dili siya ang nakapatay. Ningon ang judge tungod kay naay usa ka tawo nga niangkon nga siya ang nakapatay og dili ikaw. So natingala siya kinsa mang tawhana. Apan wala na di ato malimod nga diin grabe kalipay niya. Nga diin niingon nga dili siya ang nakapatay. Do para sa iya is siya jud ang nakabuhat niya na. Pero nalipay siya in a sense nga dili siya hukman og dili siya patyon. Miuli siya sa iyang nga balay, ug pagagto sa iyang nga balay, nakita niya nga wala na iyang igsuon nga lalaki. Tungod di ay ang lalaki nga miangkon nga siya mo'y nakapatay, iya ding igsuon. Tungod kay di niya kayang tanawon nga diyan ang iyang igsuon patyon usab. So iyang magawang na lalaki ang ni-volunteer miangkon nga siya mo'y nakapatay. Og iyang igsuon mao ang gipatay bisan siya mo'y dili nagpatay. So ato makita diri, do tinuod nga naa ang kalipay. Pero pagkahibalo na to, nga diin ang atong usapod sa mga minahal nato sa kinabuhi, mao di ang niangkon para sa ato ang sayop. Di ba? Napo na siya sa atong sitwasyon karon. Nga diin naay pipilas sa mga minahal nato sa kinabuhi, nga sila'y moangkon nga sayop nila bisan nato ang sayop. O di ba ka sa mga ginikanan nato, maski ang anak nakabuhat og sayop pero mayon ang ginikanan nga ako atong sayop tungod sa ilang nga gugma. So kung ato makita diri, kita usab nakabuhat og sayop. Ug ang ayatan nakabuhat og sayop, nakabuhat og sala, ug ang ayantang hukman atubangan sa Dios. Guilty ta atubangan sa pinakahalangdon nga judge mao ang Dios. Guilty ta. Ug bagay nato nga din sa versikulo kapitulo 6:23 sa libro sa Roma, ang bayad sa pagpakasala maong unsa man, maong kamatayon. O kita nakabuhat og sala, kitang tanan namatay, o kitang tanan mamatay og pagapatyon. Kung aton tanawon dire, na ang consequence, na ang punishment, na ang silot sa Dios tungod sa sala sa tao. Apan unsa ang gibuhat sa Ginoo? Nagbuhat siya og solusyon. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak, si Ginoong Hesukristo. Namatay ngadto ibabaw sa krus para sa imo ug para sa kuha. Para sa pagbayad, para sa pagtubos sa atong kaugalingon. Gibayran niya ang ato ang sala. Iyang giula ang iyang dugo ngadto ibabaw sa krus para sa kapasayloan sa atong mga sala. Kung atong makita diri nga diin ang Ginoong Dios grabe kadako, grabe kaanindot ang solusyon nga iyang gihatag sa matag usa. Nganuman tungod kay mao mo gani siya. Ang tendency kita mga tao nakita nato nga diin kita nakabuhat og sayop o di ba nakakita ta nga nakabuhat og sala. Og tanaw nato kani nga sala is gamay lang. Di ba ka matimbang-timbang nato gamay ra ni siya nga sayop, gamay ra ni siya nga sala. Ang tendency nga atong pagabuhaton, murag ato siyang bawion pinaagi sa pagbuhat og maayo. Nga kung tanaw nato murabag imong gibayaran ang imong nga utang. Murabag ang imong sala tungod kay nakabuhat kag sayop, imong buhatan og maayo para mabayaran ang imong nga sayop na binuhatan. Pero dili ingon ana. Dili igo ang pagbuhat og maayo para maluwas ang tao. Mo na nakita sa Ginoo nga diin walay kasulbaran na pagbuhat og maayo sa binuhatan sa mga tao. Ang nakita sa Dios, siya mismo mo'y naghatag og solusyon. Mao na ang makaluwas sa mga tao ang pagtuo diha kang Kristo og dili ang pagtuman sa balaod o di ba ka dili ang pagtuman o pagbuhat og maayong mga binuhatan. So ato makita diri nga diin ang pagkamatarong sa tao gihatag sa Dios ngadto sa tao if siya mismo moangkon nga siya makasasala, moduol sa Dios ug iyang angkunon si Ginoong Hesukristo isip kinuog man luwas sa iyang kinabuhi. Ug mao na siya ang makaluwas sa tao. Himuon kang matarong
atubangan sa Dios, nga din ikaw nahimo nga matarong, gisuot nimo ang pagkamatarong ni Kristo sa imong kinabuhi, ug makita sa Dios nga matarong ka, dili tungod sa imong pagkaikaw, dili tungod sa imong binuhatan, kundi sa pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo nga imuhang gisuot o imuhang gisulob. Pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Ikaw maluwas. Nga din sa atong hisgutan diri sa versikulo 22 hangtod sa 24. Ato makita diri nga din ang pagkamatarong sa Dios ngadto sa sala sa mga tao. Nagingon sa 22. Ang versikulo 22 nagingon, gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tao. So ato makita diri nga din ang pagkamatarong o ang kaluwasan natay gigamit nga ring term sa English nga inclusive. Kanang word nga inclusive is nagpasabot siya nga para sa tanan. It means nga ang kaluwasan nga gi-offer sa Ginoo para sa tanan. Pero sa mga Hudiyo, tanaw nila is exclusive. Nga naman, mura magog na silang hunahuna nga diin kami ang piniling katawhan sa Ginoo. Kamo mga hintil dili mo luwas. Mao na nga kinahanglan para maluwas mo, mobalhin mo sa amo ang gituuhan. Dili ngo na. Mao na sa mga Kristohon, especially kung mag-share ta sa gospel, especially sa mag-share ta sa maayo nga balita ngadto sa gawas, ngadto sa mga tao. Ayo ingon nga diin dapat mobalhin jud ka sa among relihiyon tungod kay kamera ang among relihiyon ray sakto. I mean, dili ingon ana ang pagtudlo ni Ginoong Hesukristo. Ang pagtudlo ni Ginoong Hesukristo nga siya ang makaluwas dili ang relihiyon. Ato nakita nga din kumusulti ta sa maayo nga balita, atong ipakita si Kristo dili ang atong relihiyon. Ato ipakita ang grasya, gugma, kaluoy ug ang gibuhat ni Kristo ngadto ibabaw sa cross ngadto sa mga tawo nga nahigugma siya bisan pa kita makasasala. Ug dili tungod kay moingon ta nga kami ray sakto, kami ray luwas, kami ray dili naman siya Christ-centered, self-centered naman na siya. So atong ibalik, atong i-redeem ang pagsangyaw sa maayo nga balita. Pinaagi sa pagbalik nga atong isentro si Kristo sa tanan natong pagabuhaton ug sa tanan natong isulti, especially sa pag-share sa maayo nga balita. Sa bersikulo 23, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Ato makita diri nga din naguba, totally destroyed. Grabe, guba kayo ang atong relasyon ngadto atubangan sa Dios. O ngadto sa Dios tungod sa atong sala. 24. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Kung ato makita diri sa bersikulo 23, nagisgod siya mahitungod sa sala sa tao nga ang tanang tao makasasala ug nahilayo ang naguba ang atong relasyon, nahilayo kita ngadto sa himaya sa Dios. Pero sa bersikulo 24, usa ka pulong ang imong makita diri tungod sa kaning gitawag natog grasya. Unsa man ni siya ang grasya? Ang grasya, ang butang nga gibuhat sa Dios para sa imuha bisan pag dili ka takos og dili ka angayan para niana. Dili ka takos pakamatyan, dili ka angayan pakamatyan sa Dios, dili ta angayan luwason sa Dios, dili ta angayan buhatan og maayo sa Dios. Apan tungod sa grasya sa Dios, nakapasig-ambit kita sa kaayo og sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo nato ni Kristo nga maluwas kita tungod siya sa grasya sa Dios. Ug mao na din walay makapasinghambog, walay makapasigarbo nini tungod kay dili kini siya atong binuhatan. Kung ato makita diri nga diin especially niini nga pandemic, daghan kayo sa mga estudyante nga nakadepende sa connection sa data, nakadepende sa connection sa wifi. Estudyante pud ko og nakadepende kita sa mga connection. Nga usahay natay giingon nga sa atong pag-study natay data pero sa ato ang love life wala tay date. Sa atong pag-study naay wifi pero sa love life walay wife. Pero atong tan-awon diri nga diin nay mga estudyante nga
wala ka pa sa assignment, wala ka pa sa projects, wala ka pa sa mga required nga mga papers, pero tungod sa grasya kaluoy sa maestro or maestra, nakapasar ang estudyante. Kung ato makita dire, angayan ba nga makapasar ang estudyante? Dili. Pero tungod sa grasya sa maestro na nakita niya kaning estudyante nagkogi maayo, di ba ka iyahanan na siya nga rason sa maestro. Pero nakita niya in a sense nga din tungod sa grasya niya naluwas o di ba ka nakapasar ang mga estudyante nga dili takos para sa di ba ka first year, dili sila angayan mahimo nga second year. Angayan sila mobalik sa kung grade 7, angayan sila mobalik sa grade 6 paatras. But anyway, sa ato ang kondisyon sa atong kinabuhi, dili ta angayan luwason sa Ginoo. Dili ta angayan hatagan sa pagkamatarong sa Dios. Apan tungod sa dakong grasya sa Dios para sa toa, siya naghatag og offer nga si bisan kinsa nga moduol kang Kristo tungod sa dakong grasya sa Dios. Libre nga moduol kita ngadto sa Dios. Ug siya nagasaad kung ikaw moduol ngadto sa Dios, ang pagkamatarong sa Dios ihatag diha sa imuha. Ug mahimo ka nga matarong atubangan sa Dios ug makita sa Dios nga kaning tawhana ikaw anak na ka sa Dios o giluwas ka pinaagi sa bililhon nga dugo ni Ginoong Hesukristo. Ang pagkamatarong sa tao tungod kay usahay masayop ta niini, ang pagkamatarong sa tao ako lang ibalikon, dili ini siya resulta sa maayong buhat sa tao. Ang pagkamatarong sa tao wala ka nahimong matarong tungod sa imong gibuhat. Nahimo kang matarong tungod sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo ngadto ibabaw sa cross ug nituo ka sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo, nahimo kang matarong. Ang imong pagkamatarong dili kaingon nga di nahimo kang matarong o di ba ka buta na kay ka nga tao o matarong na kay ka tungod kay nieskwela ka sa Christian school. O di ba ka ang imong ginikanan mga Kristohanon? O di ba ka ni simba ka? O di ba ka ni attend ka og prayer meeting? O di ba ka ni attend ka og Bible studies? Nagbasa ka og Bible? Dili ingon ani. Dumaayo ni siya nga buhaton. Pero wa nagpasabot nga nahimo ka nga matarong pinaagi niini. Wa nagpasabot nga luwas ka pinaagi sa pagbuhat niini. Nahimo ka nga matarong ug nahimo ka nga luwas tungod sa gibuhat ni Kristo ngadto ibabaw sa cross ug ang imo lang gibuhat tungod sa grasya sa Dios, misalig ka, miangkon ka nga si Kristo Dios sa imong kinabuhi ug mao nang nahimo ka nga matarong ug nahimo ka nga luwas. Dili ka luwas tungod kay nindot kag batasan. Dili ka luwas tungod kay nindot kag kinaiya ngadto sa ubang tao. Dili ka luwas tungod kay manggihatagon ka. Di ka luwas tungod kay nagkugi ka sa imong kinabuhi, wa ka na makak. Di ka luwas tungod niini. Luwas ka balikon ko tungod sa gibuhat ni Kristo. Kung nagbuhat kag maayo, wa ka na makak, nindot kag batasan, nagpakita lang nga din ikaw na ay Dios ug nakaila sa Dios sa imong kinabuhi. So kung atong tanawon, ang maayong binuhatan, mapakita na to in response nga nakita na to nga din ang Dios mahigugmaon nako, in response magbuhat pugog maayo pinaagi sa paghigugma sa mga tao. Kung mahigugma ta sa ubang tao, ngano magbuhat man tagdautan nga nahigugma man ta? Kaya ba day natong buhatag dautan ang tao nga atong higugma? Dili. Apan mo insert gyapon ang sala, makabuhat gyapon tag sala. Pero sa pagkatino, di nato kayang buhaton or buhatan og dautan ang tao nga atong higugma. Apan makabuhat ta tungod sa sala. Mao na siya atong paningkamutan nga diin sa atong kaugalingon. Tinuod man nga ang kaning mga binuhatan dili siya makaluwas sa tao. Pero ako po ikasulti sa mga tao nga nakaila sa Ginoo, sa mga tao nga naay Dios sa ilang kinabuhi. Wa nagpasabot tungod kay naa kay Ginoo sa imong kinabuhi, murag maglingkod na lang ka o di ba ka magbarog na lang ka kung asa kang dapita nga wala na lang kay buhaton tungod kay luwas ko. Dili po digon ana. Tungod kay naa po yung mga Kristohanon nga murabag kung luwas ka, mura kag naa kay gihatagan ka og license to sin. Nga murabag lisensyado ka sa pagbuhat og sala tungod kay luwas na kang daan. Una sa tanan, ang tao nga luwas dili niya kalipay ang pagpadayon og buhat og sala. Tungod kay walay liso sa iyang kasing-kasing ang kanunay pagbuhat og sala. Ang naa sa iyang kasing-kasing ang paghigugma sa Dios. So kung ato siyang tanawon, dapat mas labaw ang atong gugma sa Dios kaysa sa gugma sa pagbuhat og sala. So unsa may atong pagabuhaton niini? Mao ni siya ang akong mga pangutana. Nagampo ba ka? Pangduha, nagbasa ba ka og Bible? Pangtulo, naa ba kay personal devotion?
Kanilang tulo, minor lang ni siya, pero major ni siya sa ato ang process of sanctification. Kung tinuod ba nga nindot ang imong relasyon at tubangan sa Dios. Kung wala ning tulo, believe me, bugnaw patas freezer. Atong relasyon bugnaw pa sa freezer. Bugnaw pas ice. Muna kung ganahan kang ubalik ang kainit nimo sa imong relasyon ngadto sa Dios, una sa tanan pag-istorya sa Dios, pagampo, basa sa pulong sa Dios, paminawa unsa ang isulti sa Dios sa imong kinabuhi. Pantulo, pagbuhat og personal devotion. Pagtuon sa pulong sa Ginoo, nindot kani siya nga ato ang pagabuhaton. And then sa bersikulo 25 hantod sa 26, dire ato makita ang gibuhat sa Dios sa kapakyasan sa mga tao. Tungod kay ang mga tao nga pakyas man, apan ang Dios mo nagbuhat og paagi para mahibalik kita ngadto kaniya. Sa bersikulo 25 nagingon, gihatag siya sa Dios, si Ginoong Jesucristo, gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa motuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang pagka-matarong og tungod sa iyang pagka-mapailubon, wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong og himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kaniya. Kung atong tanawon diri, mao ni siya ang gibuhat sa Dios sa kapakyasan sa mga tao. Tungod kay ang mga tao mataglakang sayop, mataglakang pakyas. Daghan kay kapakyasan ng mga tao. Og kung ato siyang tanawon, daghan kay kapakyasan ng mga tao, tapos imagine nato nga din ang Dios nagtanaw sa tanang tao. So para sa ato murag kung ato lang bantayin, mura siya katawanan nga mura siya seryoso. Nga mura ba og katawanan nga pagsabot, mura bag kung kabalo siya sa tanan natong binuhatan, siyempre nakita niya nga ang tanan natong kapakyasan. Nga mura bag ang usa ka amahan nagtanaw sa iyang anak nga, tuwa pandol na pod. Pandol na pod. Sa may tawhana nga sige nagkapandol. Pandol na pod. Nakita nam gud nato asa ta na pandol. Sa atong Kristohano nga kinabuhi, usahay mapandol kita. Mapakyas kita, makabuhatag sayop, makabuhatag sala. Nakita na nato asa ta dapita na pandol. Pero unsa man paghitabo nga magsige tag balik-balik adtong dapita kung asa ta na pandol. Murag nahigugma na ka didto nga sige ka pandol. Pero dili ingon na dapat. Kung atong sabdon diri, do napakyas man ta. Pero ang maayong balita nga akong ikasulti sa imuha, ang Dios nagbuhat gihapon og nindot nga pamaagi para mahibalik kita ngadto sa iya. Sa bersikulo 25, ato makita diri ang gibuhat ning Kristo para sa katawhan. Natay gitawag og kaning word sa English nga propitiation. O di ba ang gibuhat nga sakripisyo or gibuhat or gihatag nga bayad para masatisfy or matagbaw or di ba ma-okay ang katong tawo nga naglagot. So ato siyang tan-awon sa mga minyo o di ba sa mga manag-uyab o di ba sa mga naay relasyon sa ilang partner. Mao ni siya, di malikayan nga diin masayop kita o mapakyas kita. Di ba? And then nag-away mo, and then moing kag kanila gisakto. Yung partner mo di lagi na sakto, sayop na siya. Di kani jud dapat sakto. Murag imo insist nga ako dapat na matuman. Og mao to nga naay bingkil, pinaagi lang sa gamay kayo nga mga problema, nahimo siya nga dako. Atong gi-connect sa mga problema pag niagi. O tungod niya na, grabe na kay kainit ang ulo sa matagusa sa partner. O tungod niya na, usahay dali kita mo buhi ani nga istorya. Gikapoy na ko nimo. Dali ra kay ni siya buhian nga istorya. Pero human sa pila ka oras o di ba ka human sa pila ka adlaw, nabugnaw na imong utok, tapos ka sayop gito akong gibuhat. Sayop jud akong gisulti, di ba? Be careful sa imuhang baba kung naglagot ka. Kay bisan unsa lang usahay atong isulti mong gud, adiri. Kung unsa lang unsa atong gusto murag nakalimtan na to nga Kristohanon ganita usahay. Murag nakalimtan na to usahay ba nga
Kristohanon data. Di ba? Murag naka-realize lang ka nga bugnaw na imong utok. Mao na nga kung bugnaw ang sitwasyon sa imong partner nga diin naka-bingkil nimo, ka sayop jud to nako. Naagi ko'y nabuhat nga sayop. Ang imong buhaton is nagbuhat kag mga pamaagi para mahibalik ang inyong relasyon nga nabugnaw. Masig-uli mong duha. Di ba ka sa lalaki nagsakripisyo ka sa magpalit ka og buwak o di ba ka imo siyang i-treat sa mga nindot nga mga date o di ba ka bisan unsa nga pamaagi para lang una-una nimo nga diin masig-uli ang inyong relasyon. It means na kay sakripisyo nga imong ihatag, na kay gift nga imong ihatag para masig-uli ang inyong relasyon. Mao ni siya ang gibuhat ning Kristo. Tungod sa sala sa tao, grabe kalagot ang Dios sa sala sa tao. O kinahanglan nga masatisfy ang kalagot sa Dios. Kinahanglan nga din naay sacrifice, fulfill or total sacrifice nga din masig-uli ang kalagot sa Dios makalma, maoke. Kinahanglan na nga sakripisyo. Og bisan kinsa sa mga tao dili makahatag ni ana, tud kay tanang tao makasasala. Ang hambog tong anak si Ginoong Kristo. Walay sala, matarong, gibit-bit tanang sala sa mga tao. Maoy nahimo nga sakripisyo. Pinaagi sa kamatayon ngadto ibabaw sa cross. Namatay giula ang iyang dugo para masatisfy ang kalagot sa iyang amahan, si Ginoong Kristo. Namatay ngadto ibabaw sa cross para masig-uli ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Mao ni siya ang bayad sa sala sa mga tao. Kung atong tanawon, natay gitawag og free gift of salvation. Di ba kamo ingon tag libre ang kaluwasan? Actually, tanan wa man tay giingon nga libre sa kalibutan. Wala gitay word nga libre sa kalibutan. Tanan nga libre na ay usa ka tawo nga nibayad niya na. Tanan nga libre na ay nagsakripisyo para niya ang mahimo ng libre sama sa kaluwasan. Actually, dili libre ang kaluwasan. Ang nagbayad niya na kinabuhi ni Ginoong Kristo may gibayad niya na. Nagpaulo sa iyang dugo nga ibabaw sa cross. Doon himo siyang libre sa ato at tungod kay wala tay sarang buhaton para may tagmaningkamot or magbuhat ang maayo para maluwas ta. Mo nang in a sense nga libre siya tungod kay wala natay buhaton pa. Mudawat og musalig lang ta ni Ginoong Kristo og luwas na ka. Dili ang ingon nga magbuhat ka, dili ka required magbuhat og maayo para maluwas ka. Wala gimension sa Biblia nga required ka nga magbuhat og maayo. Wala. Ang required sa Biblia, mahimo kang matarong or maluwas ka, pinaagi sa imong pagtuo ngadto ni Ginoong Kristo. Simple as that. Pero ang lisod-lisod, o di ba ka, di lang lisod nga atong paggabuhaton, ang pag-maintain sa ato ang pagkamatarong. Nga naman, tungod kay kung luwas ta, wa man ingon nga luwas na ko, wala na ko'y buhaton pa. I mean, it is a process of holiness. Sanctification is a process of becoming more holy at tubangan sa Dios. So kung ato siyang tanawon, dili igo lang nga diin luwas ta. Dapat mo yung tagnaay pagbuhat og maayo? Yes. Na jud dapat ang pagbuhat og maayo. Mao ni ang pagpakita nga ikaw luwas. Pero wa na ingon nga diin kani buhaton nimo para ikaw maluwas. Kun dili pagpakita nga resulta nga ikaw luwas ang pagbuhat og maayo. Tungod kay lisod pag kay Kristohanon ka na kay Ginoo tapos imong gibuhat daotan. Amen, questionably ang imong kinabuhi ni ana. So atong tanawon dire. Sa matagos sa akong kinabuhi, do natay gitawag og mga kapakyasan. Gimension ako ganina. And then kita tanan is guilty at tubangan sa Ginoo. Balikon ko, ang nagbayad para sa atong mga sala, si Kristo. Para may balik ang atong relasyon at tubangan sa Dios. Muna ang kinalasan sa versikulo 27 hantod sa 31. Nag-ingon diri, karon unsa na may angayan or unsa may angay tang ipanghambog, wala nganuman tungod sa balaod. So ato makita diri nga diin ang gipasabot ni Pablo, ikaw tao, di ba ka sa context niya karon, ikaw Hudiyo, unsa may kapasing hambog nimo? Nga ikaw luwas tungod kay nagbuhat kag balaod. Mao na iyang purpose. Pero sa atong context karon, yung si Pablo, din nga namang hambog man ka nga luwas ka tungod kay nagbuhat kag maayo. I mean, dili ngon ana. Kun dili pinaagi sa pagtuo nimo pinaagi sa pagtuo nimo ni Ginoong Kristo, nahimo ka nga luwas. Dili sa imong pagpaningkamot, kun dili sa paningkamot sakripisyo nga gibuhat ni Ginoong Kristo nga ibabaw sa cross. Mo nang atong tanawon diri sa bersikulo 28. Kay
mao'y atong gituuhan nga ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Klaro kayo, pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O di ba ka dili pinaagi sa pagbuhat ug maayo. Sa bersikulo 29, o Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudiyo? Dili ba Dios man usab siya sa mga dili Hudiyo? Matuod siya Dios usab kanila. Tungod kay moangkon magud ang mga Hudiyo nga din ang Dios nga ilang gialagaran gikan pa sa Old Testament sila ra ang di ba ngintag chosen people of God. Tanaw nila nga din lahi ang ilaha nga Dios ngadto sa mga Dios sa mga dili Hudiyo. Manang moingon sila sa mga dili Hudiyo, are lagi mo dire lagi. Convert mo sa amo ang gituuhan, convert mo sa Judaism para sama na ta manabag dili mo na. Ang gipasabot ni Pablo nga din ang Dios sa mga Hudiyo ug ang Dios sa mga dili Hudiyo managsama lang. Mao na nga din kung managsama lang usa lamang nga atong Dios sa bersikulo 30, tungod kay usa ra ang Dios, himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinaagi sa ilang pagtuo ug mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. So Hudiyo man o dili Hudiyo, usa ra ang paagi. Ang pagtuo ni Ginoong Jesucristo mauray makaluwas sa tao. Dili ang pagtuman sa balaod, dili ang pagbuhat og maayo. Kuha na to. Una sa kinalasan nga bersikulo 31, nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Wala nato gisalikway ang balaod. Kung aton siyang tanamon, di ba mayon tag naluwas ang tao pinaagi sa pagtuo. It means nga murag atong gisalikway ang balaod. Wala. Atong tanawon diri nga pinaagi sa atong pagtuo ni Ginoong Jesucristo, nakita nato ang dako nga grasya o gugma sa Dios. Kay ngano man, tungod kay ang atong tanawon manggod, kung atong tanawon ang balaod, example lang, 10 Commandments. Walay naka-fulfill ni ana. Di ba? Laktor pagkasulti, kumutuman ta sa balaod, pakyas tanan, imperno tanan, patay tanan. Di ba? Walay maka-fulfill, walay maka-perfectly obey sa 10 Commandments. Ug tungod sa grasya sa Dios, gi-insert niya ang kani nga libre kayo nga pamaagi sa Ginoo, nag-provide siya og solusyon para sa tao. Ug iyang gipakita nga diin pinaagi niini, pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Jesucristo, ikaw totally maka-obey sa balaod. Nakuha na to? Nga diin, tungod sa imong pagtuo ni Ginoong Jesucristo, tungod sa grasya sa Dios nga gihatag sa imuha, sa imuhang kasing-kasing tinuod nga mampakyas man ka sa balaod, pero anaa gihapon makita nimo nga din andam og angayan o di ba ka naa ka sa sakto nga dalan sa pagtuman sa balaod. O di ba ka ang kaning balaod nga atong ginahisgutan karon, mga butang nga makalipay sa Dios. Kung naa si Kristo sa imong kinabuhi, kaya nimong buhaton or makita nimo ang mga butang nga maoy makalipay sa Dios. Ang pangutanan nako karon, bisan niini nga pandemic, unsa man ang mga butang nga atong ginabuhat nga nalipay ang Dios? Kaning atong mga butang nga atong ginabuhat o kani atong mga gibuhat makalipay sa Dios, unsa man ni siya? Maayong buhat. Unsa man ni siya? Pagtuman sa balaod. So ato makita diri nga din niini nga pandemic, akong pangutana, unsa man ang mga butang o unsa man ang imong mga ginabuhat nga din ang Dios nalipay sa imong kinabuhi. May susama ra po na nato siya sa balaod. May susama ra po na siya sa pagbuhat og maayo. Mao na sa atong kinabuhi. Akong pangutana kaganina, kamulay makatubag ni ana. Apan akong gi-encourage ang matag usa. Tungod sa gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Tungod ang Dios mo'y nangitag paagi para kita maluwas. Dili nato limitahan ang atong kaugalingon nga buhaton nato ang tanan para sa kahimayaan sa Dios. Muna kung ikaw wala kay Kristo sa imong kinabuhi, si Ginoong Jesucristo namatay nga ibabaw sa cross. Gikapoy na ka sa imong kinabuhi, na problema ka, grabe na nimo kaguol. Di ba ka nakaso sa kasitwasyon nga wala nakakabaluon sa ang solusyon? Duol sa Ginoo. Si Ginoong Jesucristo namatay nga ibabaw sa cross. Para unsa man, libre ka nga makaduol sa iya. Kung wala pa kay Kristo sa imong kinabuhi, ako ikasulti. Tungod sa dakong gugma niya para nimo, namatay siya nga ibabaw sa cross para masiguli ang imong relasyon sa iya. Kung willing ka ug andam ka nga modawat ang Ginoong Jesucristo sa imong kinabuhi, palihog og duko sa imong ulo. Og magampo ko, pwede ka makasabay sa akong mga pagampo. Magampo kita. Ginoong Dios, salamat sa imong gibuhat nga ibabaw sa cross. Dili ako angayan nga pakamatyan nimo nga ibabaw sa cross. Apan ikaw, tungod sa akong sala, namatay nga ibabaw sa cross. Ginoo, salamat sa dako nga solusyon
nga imong gihatag sa akong kinabuhi. Salamat sa kapasayloan sa sala. Karong panahona, akong giangkon nga ako makasasala. Pasaylo ako sa akong sala. So nahuna sa pulong ug sa buhat. Tanang butang nga wala ka nalipay o Dios. Pasaylo ako. Ug karon, ako kang gidawat na Ginoo ug manluluwas sa akong kinabuhi. Tuguti o Dios, kadin ikaw mo'y magkontrol sa akong kinabuhi. Gikan karon hantod sa akong kamatayon. Ginoo, salamat. Ug tabang niya ako nga taga-adlaw sa akong kinabuhi. Ikaw ang akong malipay. Ang tanan, isalig ko. Pasalamatan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Kato ang imong pagigampo, pag-istorya at tubangan sa Ginoo. Utungod nga na, nahiuli, nahibalik ang imong relasyon at tubangan sa Dios. Ayaw kalimti, ang pagpaningkamot. Di man sa ingon nga maningkamot ta para maluwas, nga magbuhatag maayo para maluwas. Pero paningkamot, nga din ato ipakita. Nga diin, tungod sa gugma sa Dios, tungod sa grasya sa Dios, aniya kita, giluwas sa Dios, pagbuhatag maayo, paghigugma sa ato mga silingan, isig kataw, sa ato mga kontra, sa mga tao nga naay bingkil sa toa, ato silang higugmaon, pagpakita nga kita, luwas. Balikon ko, ang tanang tao, napakyas, pero ang Diyos, naay kasulbaran. Naay problema, duol sa Dios. Ang tanan, naay kasulbaran, diha sa Dios. Magampo kita. Ginoong Dios niini nga panahon, kami nagapasalamat sa imong dako kayo nga solusyon nga gihatag sa kapakyasan ug mga sala sa mga tao. O Dios, salamat Ginoo nga diin ikaw ang Dios na matay nga ibabaw sa cross para sa pagpasiguli sa among relasyon ngadto sa amahan. O Dios, salamat nga diin ikaw tungod sa imong dako nga gugma namatay para sa sala sa mga tao. Aniya kami o Dios nagapasalamat, nagatuboy, pasidungog sa imong ngalan tungod kay ikaw lamang ang Dios nga angayan niini. O Dios, tuguti Ginoo nga din ang mensahe nga among nadungog karon. May tisok sa among naunag kasing-kasing nga din dili na mo malimtan nga ikaw ang Dios nga mao'y namatay para sa amoa. Ikaw ang Dios mo'y nagluwas para sa amoa. Among makita nga din bisan kami nagkalisod, bisan kami na ay mga problema, bisan kami na naay mga gisagubang, mga kasakit, mga kalisod sa kinabuhi. Among makita nga ikaw ang Dios mo'y nangitag paagi para sa amoa. O Dios, salamat sa tanan, salamat sa imong gibuhat. O ikaw lamang ang Dios mahimaya, ikaw lamang ang Dios nga takos sa mga pagdaig, ikaw lamang ang Dios nga din takos pasalamatan sa tanan. Imuha ang dungog o himaya sa tibuok namong kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen.